So what's up mga koy? So ani ako dire sa Bugak Maa, dire sa Davao City. So nako istorya sa inyo nga nangaunsa day mo. Nga abi pa lang ang tao ni trabaho, naghagkwarta. Nga mo na mo skuha nga. Wan pre pahangyo. Nakay kuan diha kay manghiram og kwarta. Wa pa ito kay kwarta pag sweldo ini nga nangayabag na mo. Upo ko sildo bagura ko nga trabaho tapos mana mo nga pili pahiram mo kwarta kaya kurang bayaran may pahiram na ko sa inyo ha nga upo ko kwarta upo ko bisag piso upo ko sildo nangayabag moro to no na busy ko wala kayo nagapost-post og video nya one so to nanamay mo sa atong skuha nga mahiram mo kwarta Minuang, ha.